kahit voltage now. Bro, padol, ubos ba? Ibalat ba? Di makita. Ubos naman. Bro, hindi kami sa akong ikakaw bro, kasi nasunugan ba? Kahit taga na ito, ginabang gamay. Pangita pa ng buwang eskwelahan. Ah, dara. Mau suruh ni bro? Mau ini lah. Ah, belakang di telepon. Sir, mau nih kenang sa eskwelahan sir? Katong na. Oh. Unahan na, nagit dito. Ah, okay, salamat. Salamat sir. Salamat sir. Ah. Ah. Ah, jadi. Mau yang belakang Junior High School no? Ito mga video niyo mo. Kita sa kana ba? Say, isa ka ni promote. Kaya na, hindi pa. Wag na.